May adlaw diha soy. Karang adlaw nakalugar na sadta sa Manuroy ta. Dito day may mga to sa Governor Generoso sa Parola ug mga ligo mi sa langka. Unta, ma-enjoy ninyo ang biyahe sama sa pag-enjoy po na mo aning laaga. So sabay ta. Alright, so doon tanig City Hall kay dito may magsugat doon ni Pats. So magdali ta kay ganihara daw to sa dito, no? Magdali ta gamay. Oo, nanato rin si Pats, oh. Klaro, tadi ka. What's up? Tara. So, napa may hapiton sa Mako o sa Mabini. Mga kauban na mo. So, gitar na rin to. So, nanami sa Mako, sabot na mo is sa 7-Eleven. So, unta, nana sila dito. Eh, napa may hapiton isa sa Mabini. Okay. Amot lang yun, kung madungog pa ni Bay kay kusok man gud ang hangin, dili po ko sure. Di ko sure sa kung may kung kaya niya i-lessen ang ganing kuan kaon sa yang hangin. Pero hopefully. Wala pa diri ang natong. So wala pa sila diri. Kayasag yun namin mga taga-Mako eh. Ignoon na pa man may diri ah. So wala pa man. Ito nung nato sila sa ilahan. Doon naman doon nahan ba. So dari amo pang gyapa sa mong kauban diri sa Mako kay perteng dugaya jud ng mata. Alas 4 man ta mo sabot ba? Pamabini na po may ani kay nana po may agyan dito. Oh, pabuto na daw sa kanto. Okay, so nanatanan. Ang hunong dami sa boundary sa Oriental kay mga ape. Oh. Kita na napunta dito balik. Ning hapit mi diri sa boundary sa Davao Oriental para mamahaw og mga ape.
Ito, ikaw, Antoy. Nagkakaon, di ba? Malakaw na meron mga siguro ang sunod na mo stop is sa Lupon. Matun sa plano pa na nila ron. Pagmanin ninyo pero nanata sa Lupon. Ay, pasulod na ta. Dire may sa Lupon sunod ning hunong para magpagas ug pahuway kadali. Para pag humanani, dire-diretso na mi sa Govgen. Ay, dautan na po mi guys. Pag abot na mo diri murag pantalan sa Govgen, nagpahuway may kadali ug nagpahangin. Kay kusog kayong hangin diri og nindot pud ang palibot. Ano boy? Jay, kaya ka ni? Kaya ni mo ni? So manulod na may anig Cape San Agustin. Kinatumya na dahi kay ni Siyas Mindanao say. Ang sign. East side. Magog po west. Magog po west. Magog po west. Oh, Hi guys. Gang sign. Magog po west.
na ito. Mag-stretch yun. Liburak ba? Living, burak. Mag-stretch yun. Pwede rin ito. Anda! Pag humana mong suroy-suroy dito sa Cape San Agustin, padulong na pod may anis lang ka kay para mga ligo. Nindot daw ba yung mga dagat dito ah. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away. So, namadri karon sa Yana Davids. Andre lang may ganyan kumingaw. Dire so pwede ra magpaluto og kanon og sudan, so nagpaluto na lang mi. Kay wa dyan may dala bisag unsa ba. Sa taman kay pagusto na tairo asa kaman mga output ninyo sa masalok kagalog kay di sa muti matabang kay pakaglabang sa pakalubot maunang ka dirigwa wala ni pili Perting kusugas hangin dire soy mo nag-relax lang sa mi ba samtang nagpaabot sa mong paniud to. Taod-taod na nasoy niabot na mo mga gipaluto. So mo ni siya adobong manok, pansit canton o kanon. Perting sulbaras mga suyans. Humag paniod to, balik na pud migpahuway diri. Relax lang, gina-enjoy ang kamingaw ug kanindot sa dagat. May na lang bisag kadali lang malimtan na to atong mga problema dito sa syudad.
So mga hapon-hapon nangandam na mi para manguli. Pero ay ha may manguli, nasa may hapitan nga dalan kay nindot dalagi kuno didto kay overlooking sa dagat. So na mi diri og nindot man gyud ang view diri kay perting habuga. Moro po jud niya mo ang gituyo og anhi diri bago may manguli. So pauli na may ani, medyo kapoy ang biyahe pero perting solita sa laag. Unta nalingaw sad mo gamay ug salamat sa pagsabay. Sunod na pud sa Risoy.